Hello guys, good evening guys. Gikan kita sa Chowking guys na nagatod sa pasahero gikan sa Nyorong ko. Kay Ray. Tuyok ta sa Takbayan sa Dumaguete karong gabi kay di off na to ron. Lagi guys sa Suliman Extension para mutuyok ta para sa Suliman Campus lagi. Guys, may kami guys. Naik kape dia. Subscribe tabi akong YouTube eh. Mana? Imo ha? Totoo. Okay, dagay. Channel na ko ba? YouTube. Ha? YouTube channel. YouTube channel ba? Kasi may YouTube channel. I-search tayo niya. Anong? Palagir na ako ang amigong kaibigan. Silbi ba ka niyan kami dahil? Ah? Bulong nga raw. Kabalo baka bulong. Takpan maganin mong gamay bagag. Kasiliman. Samikar, guwapo. No, ada gasolina. Ano may gasolina sa opisina? Subscribe na yun kay training viewers niya yun 1.4 million. Lawatan na. Atong pasaw dito wala? Ha? May pasaw? Naagi gani ko dire kay pasaw. Ako rin upload. Mga ugma, tanawa. Don't forget to follow and share my YouTube channel. Thank you kayo. Wala gasolina ni. Wala pasahero po tayo dire kay Minga man. Aray sa ko, thank you kayo.
Siliman Campus karong gabi, Thursday night. Mingaw na kayo na mauli na mga estudyante kaya ilong weekend karon. Diretso ta pa bantayan guys kay bason pa lamang makakita ta pasahero dito na pita. Hey, come on.
refill sa to guys sa ato ang suki sa petrol. Ay baton mo robing nagbalik ko taon-taon. Okay guys, thank you for watching guys. Thank you for the support sa tanan niyo ni support sa ako. Salamat kayo.